Siamo sepolto rispetto ai tuoi uomini di santissima provvista, per la sua vita e l'inizializzazione verbo e tutela. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo peto, beata Maria, Santa Virgine, beata Michele, Marcangelo, beata Mune, Batista. Santo sepolto rispetto ai tuoi uomini, santo sepolto presso e come ad ogni un Dio nostro. Deus é Pai da Vida, Senhor Jesus, Cristo, Deus, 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 Deus,
flamengo suporta a time sussurro e fervor. É de si que fugir mais nos Gloria Rio Concrete Non Expedit de Fidel. Venia mandem a defensiones e tribulaciones de Fidel. Gio ominem Cristo ante a nosso quod pro vigil. Sive incorpore de Gio, sive extra corpus de Gio de nos Gio. Ratum uius moni usque detensio cielo, et Gio uius moni ominem, sive incorpore, sive extra corpus de Gio de Deus Gio. Poemiam rarus est in paradisum, et audibit arcana verba, quae non licet omini locui. Corius modi gloria bor, omne altem et utile gloria bor, nisi in infinitatibus mens. Nam et sibulu ero gloria in non ero incipiens, veritatem et in et dicam, parco altem et usme existime de supra ille codevitet in me, aut anisuit audit ex me. Et ne magnifico revelationum expulatum, et datus esprit stimulus eternus et angelus satanae, qui ne collapsed, propter quod alter dominum longanim, et discerneret a me, et dedixit mundus, subicit tibi gratia mea, nam vetus et infinitate perficietur, libenter incitur gloria corpus, in infinitate vos meis, Dominus obiscum, et sanctus credo, sequentia sancti evangelii secundum Lucam, gloria tibi Domine. Nino tempore cum curva plurima convenirent et decivitativus properaret ad Iesum et dixit de verisimilitud in nem, exit qui seminat seminare semen sum, et dum seminat alius et cecipit secus viam, et conculcatum est et vultres celi, comederunt et ili. Et alius et cecipit supra terra, et datum avuit quia non habebat, Eg dicens clamabat, qui avec aures audienti audiat. Interrogabant autem eum discipuli eius, quae esset ec parabola, ebus obsedusit, vobisatum est nostrum spiritum, regni Dei. Ceteris autem in parabolis, videntes non videant, et audientes non intelligiant. Est autem ec parabola, semen est verbum Dei, qui autem secus viam, qui audiunt Dei de venit diabolus, et tollit verbum decorde eorum, ne credentem des salvifiam. Nam qui supra petram, qui cum audierint, cum gaudio subitum verbum, et iradices non habent, qui ad tempus credent, credunt, et in tempore tribulationis recedunt. Quod autem insulinas et cecidite, qui sunt qui audierunt, et a solicitudinibus et divitis, et voluptitatibus vitae eruntes subutantur, et non referunt fortum. Quod autem in bonam terram, issum in corde bonum et optimo audientes verbum retinet, et fructum afferunt in patientia. Ang pagbasa ikan sa Kadahang Sula ngadto sa Tagakorinto.
kaig sa unan, makuyunon kamo nag-antos sa mga buwang, nga unta mga matinaagmanon man giyot kamo. Kamugod nag-agwanta lamang kung dunay banlod kaninyo sa kawalit nyo, kung dunay malamoy kaninyo, kung dunay mangawat kaninyo, kung dunay magpahiasun, kung dunay musagpa kaninyo sa rawong. Maulawon ako nga namulong, nga dawag kuyang kuya kami ining bahina. Diin dunay nangahas, sa binuang ako mingon, ako usab mangahas. Mga Ebreo sila, makuusap ako. Mga Israelita sila, makuusap ako. Mga kaliwat sila ni Abraham, makuusap ako. Mga alagad sila ni Kristo, dawag kulang mo ako nga mingon, labi pa ako. Iha sa daghan o yamot na kagunlay, iha sa pagkabinlanggo sa matalaghan, iha sa naginapin ng mga pagdagmal, iha sa waypuas na pidigro sa kamatay. Gikan sa mga holyo, kalima gayon akong kadawat, kula na lang usa para mahimong kurinta kalap. Natulo ako bunalik nga puspus, kausa ako batuwa, natulo ako malunod. Gabiig adlaw dito ako lalo sa lagat, nagpanawan ako kanunay, namiligro sa mga baha, sa mga tulisan, sa mga kaliwat kasab na ako, sa mga hintil, sa syudad, sa kamingawan, sa dagat, sa mga malimbungong kaisunan. Sa kabulay o kahago, sa kalaghan, sa daghang mga pagtutaw, sa kagutong o tauhaw, sa daghang mga pagtuwasa, sa katugnaw, nagway sa pot. Nagway lagot ni Anang naa sa gawas, nagsibisitin na ako sa tagadlaw ang kabalakas na ng simbahan. Kinsay nagluya, wala pa sa bako magluya. Kinsay na eskandalo, wala pa sa bako masuko. Kung ikinahanglan ang paghimaya, maghimaya ako ni Anang mga iya sa akong pagkaluya ko. Ang Diyos o Amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo, madalay ko sa katuligan, sayon nga wala ako magbaka. Sa Damasco, ang gobernador sa nasod ubos ni Hari Aritas, nibantay sa syudad sa mga Damascohanon, aron pagdakop kanako. Apan, tulod ako sa usap na bukag, gituntun nga ko sa paril agi sa bintana. Busa, ako nalingkawas gayon sa iyang mga kamot. Kung ikinahanglan ang paghimaya, isang tuho dili angay. Madangat ko gayon ang talanawon o kapaliganan sa Ginoo. Nakaila ako sa katao diha kang Kristo, at ako'y nakaroon sa katulong sa katulig, pagidagit nga ko sa katulong langit, ambot diha bay lawas, wala ako masayo. Kung wala bay lawas, wala ako masayo. Ang Diyos ay nasayo. Kung sayod ako, tawang ingon ni ini, nagidagit dito sa paraiso, diin siya nakadungog sa mga stupitong pulong, nga dili ikatungkol sa tao ang pangito. Alang sa ingon ni ini ako maghimaya, apan alang sa akong kaugalingon, wala ako'y ikahimaya gawa sa akong kahuya. Kahit kung ugaling buot ako magkahimaya, dili ako magpakaruan. Kay nagsulti ako sa patuon. Apan magpugong lamang ako aron, huwag magunahuna ka na kong labaw, kaysa iyang nakita hindi ka na ko, kung sa nalunggan ni ka na ko. Kung aron ang kalako sa mga kapalaganan, hindi makapaitas kong ka na ko. Gitagaan akong tunok sa akong unod, ang usak kaanghel sa tanas na nagsuso ka na ko. Tungod ni ini, katulo akong mga liya sa Ginoo, na ipalayo na unta kini ka na ko, kung siya mingon ka na ko. Ligo na kanino ang akong rasya, kay ang Bertol ginahimpit diha sa kabuya. Aron magpuyo din ni kanako ang Bertol ni Kristo, ang tulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Palaw, pindog para sa Ebanghelyo. Ang sumpay sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong panahuna sa nagkapundok ng daghang manon sa katawhan, ug sa nakapanulog na sila sa syudad ngadto kay Hesus, miingon siya pinagipasumbingay. Migula ang mamugas o pagugas sa iyang binhi. Kung samtang siya namugas, ang uban nakulog dito sa tapin sa dalan. Kung ipangyatakan, kung ipangtuka sa mga langgam sa langit. Kung ang uban nakulog sa babaw sa panas,
Kung nagpagpaturok, mga larag, kay wala may kaumong. Ibang kuban, nahulog ikon sa kasagutan. Kung nagkadungan, tuturok sa mga sagbot na ituog kanila. Ibang kuban, nahulog sa maayong yuta. Kung sa patpanubo na gayon, nanunga o pinaggatos. Sa pagpumulong ni ini siya misingit. Kinsay may dalunggan, makapainpapa, paminawa. Kagang iyang mga tinunian ng mga kaniya. Kung sa kining pasundingaya. Kanila mahingon siya. Nikogyan kaninyo ang pagkila sa misteryo sa ngaritan sa Diyos. Apan sa uban, diha sa mga pasundingay. Aron sa pagtanaw nila, sila dili makakita. Sa pagpaminaw nila, sila dili makasagot. Mao kini ang pagsundingan. Ang binhi mao ang pulong sa Diyos. Ngat kadtong naidakli sa dalan, mao sila ang namati. Kunya miabot ang yawa, ikuha sa pulong, gikan sa ilang mga kasing-kasing. Aron dili sila maluwas diha sa pagpanuko nila. Ngat kadtong naibabaw sa panas, mao kadto sila nga sa pagkadungog, musagog sa pulong uban sa kahinanon. O kini sila walay ganon. Sa usa ka higayon manuo sila, o sa panahon sa panulay sila mamiya. O ang nahulog sa kasagutan mao sila ang namati, o sa ilang pagpanlakaw, nalungsan sa mga kabalaka, o sa mga bahandi, o sa mga kalingawan sa tinabuhi, o hili makahatag o bunga. Apan ang naato sa maayong yuta, mao sila nga sa pagkadungog, uban sa maayo ug hingpit na kasing-kasing, nagtipig sa pulong o naghatag ng bunga, pinaagi at diha sa pagpaino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Today it is the Sunday of Sexagesima. Sexagesima means 60 days before Easter. Maoron ang Domingo sa Sexagesima. Ang Sexagesima mauna ang 60 ka adlaw sa dili pa ang pagkabanhaw. After the Mass, I will have a word, a very short word with the adults for 5-10 minutes, and Brother Jean-Marc will give a short catechism to the children. So, uban sa Misa na siya ay mubo na pag-estudya ninyo, mga 5 minutos, niya ako sa matundo sa mga bata. Today, it is the anniversary, the one-year anniversary of the death of Father Suelo. So, during the Mass, you shall remember to pray for him. He was very helpful to spread the tradition through Philippines. Past 15 years. Karon adlaw maoron ang anibersaryo sa pagkamatay ni Padre Suelo. So among gihangiyo na inyo siya nunduman sulod sa Misa kay nato siya natabang sa sa dili sa Pilipinas kay siya nagsimpi sa Pilipinas. There is a girls camp at the seminary. So if some parents want to send their girl to the seminary for the camp, they have to contact Father John. I will give his number after the Mass. So, naay girls camp sa seminaryo karong bakasyon. Kung kinsa ka itong magalikanan na gustong ipadayo lang mga anak na babae para sa girls camp, mag-contact mo kang Father John, tagaan mo sa iyong number, hindi man sa Misa. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. So you have heard the Gospel of today, the Gospel of the seed which was sown by the farmer into his field. So karong adlaw, inalunggan ang Ebanghelyo bahin sa usa ka magpugas nga nagpugas sa iyang binhi ngadto sa iyang uma. The seed, it is the Word of God, the truth which Jesus Christ brought into the world. Ang binhi mao kato ang pulong sa Dios
mga mao ang kamatuoran nga gidala ni Kristo nga iyang isang yodo sa kalibutan. If you do not listen to this truth, if you do not put it into practice, so listening and practice, you cannot be saved. Kaya kung di nimo paminawon ang kamatuoran, kung kanandi nimo buhaton kung unsa iyang tudlo, kanandi ka maluwas. And this is a story. The story is this: the seed, the word of God, falls in four different kinds of ground. So maone ang istorya, ang bihin sa Ginoo nahulog sa upat kalain-lain nga klase sa yuta. There is its falls. The first ground, it is the wayside, the way of the side of the road. The second ground, it is the rocky ground. The third one, it is the ground, the good ground, okay, with a deep soil, but with a lot of weeds and thorns. And the fourth ground, it is the good soil, without weeds, and the seed can grow well. So, ang nayuta nga nagbunga sa bingi, mao ang una, mao ang nasa agianan, dan, ang ikatawa, mao ang sa mga yuta ng patungon. May katulong ako ang yuta na nagkasagot kay kaupat. Ako ang yuta na maayot-ayot tambot na yuta. So, those four grounds, these four kind of soil represent the four kinds of people who listen to the truth of Jesus Christ. Katong upat klase nga yuta, mao to ang nagrepresentar sa mga tao nga naminaw sa kamaturan ni Kristo. So, the seed which falls on the side of the road, it is the people who do not even accept to believe the word of God. They hear, but they do not believe. Katong unang bini nga nakagbaw sa agianan, mao to ang mga tao nga naminaw na sa kamatuoran, pero wala sila makimo o paagi nga mutuo. They do not believe because their heart is ill disposed. Wala sila mutuo kay ang ilang kasing-kasing kanang di maayo. Their heart is ill disposed because they have a problem. They are full of pride. Ang ilang kasing-kasing dili maayo kay naay problema nila kay ang ilang kasing-kasing puno sa garbo. Pride is a terrible obstacle to the word of God. Somebody who is proud cannot enter heaven. It is the first obstacle to salvation. Ang garbo mao ang labing dako nga babag nga ang tawo mato sa langit. Kay kung naa kay garbo, di ka maksud sa langit. You must be very careful. Pride is very, very common. We can say that 99% of the population, of the world population, is full of pride. Dapat na mag-amping kay ang garbo, kanang tumuan kay ang garbo, kay 99% sa kalibutan, ang matawas kalibutan, puno sa garbo. And you must be careful because pride is a very can hide very well in your heart. There's some people, they think they are humble and yet they are full of pride. So you must be very careful because pride can hide in your heart and you think you are not proud and yet God knows you are full of pride. Magkampeng takay ang garbo. Pwede siya mutago sa suok sa kasing-kasing. Kaya naay mga tao nga sa tuntanaw, kanandi garbuso, pero sa ilang kasing-kasing dati ang garbuso. Kaya napoy yung parabol nga kita magtuo nga kanandi na garbuso, pero ang Ginoo nakita na to nga kita garbuso. So, you need to ask God, to ask Mother Mary, to show you how you are proud, to show to you where is your pride, that you do not live in, that you don't deceive yourself, that you know yourself
exactly as God knows yourself. So, inyong pangayoon kang Maria, ang grasya na tuluan mo kung pinitakon ang inyong kung unsa mo kagabuso. Kaya kada kanandi mo malimungan yung pagalingon na nangatuo mo nga tigarbuso, pagkabuso dyan. So the first kind of soil, it is the people who have pride in their heart, and because they have pride, they cannot accept the word of God. They hear it, but they will not understand it, they will not accept to submit under God because they are proud. So ang unang klase sa yuta, mao ang yuta sa dalan, mao itong mga tao na naminaw, niya kanandit sila makasabot, kasi naminaw sa dalit sa sabot, o kanandit sila mudawat tungod kay ang kasing-kasing puno sa garden. Second kind of soil, it is the seed which has fallen in the rocky soil. Ang ikaduhang klase sa yuta, mao ang winit na hulog sa yuta ng patuon. This is the people who loves themselves, who love themselves. They hear the word of God, they love it, they say it's wonderful, it's good, I want to be saved, I believe Jesus. But when they have to choose between loving God and loving themselves, they deny God to please themselves. So ang kaduhang klase mao ang mga tao nga gipareha sa bata na batuon. Kanay mga tao na mao ang mga tao nga naminaw sa pulo sa Dios, pero mao ang mga tao nga takbo kay gugma sa ilang kagalingon. Ila pang giangkon nga ilang gugma ang Ginoo, ang nga maayo gugma ang Ginoo. Pero pwede mo sila nga kung mapilit lang nga ang gugma sa ilang kagalingon, ang gugma sa Ginoo, ilang pilipon ang gugma sa ilang kagalingon, o ilang biyaan ang gugma sa Ginoo. The love of yourself makes your heart like a stone to God. Kay ang paghugmas sa kagalingon, magkapanimo sa ilong kasing-kasing bato sa paghugmas sa Ginoo. So the word of God cannot make big roots, deep roots in your soul, because it is a stone. And so, when the temptation comes, the word of God dies in you. You lose the grace, you commit sin. So, kung inganat mo kasing-kasing, ang pulong sa Ginoo kay nandit siyang kadamot kay ang imo kasing-kasing batuon man. So kung maabot ang tentasyon, kay nandit ka makapupos sa tentasyon, mawala ang asya. There is two loves which collide to each other, which fight each other. The love of God to the point to deny oneself, or the love of self to the point to deny God. So may ang gugma nga nagsumpaki ang gugma. Ang gugma nga paggugma sa Ginoo na musangkot sa pag-deny sa imong kagalingon. Ang gugma po sa imong kagalingon na musangkot sa pag-deny sa Ginoo. So, ask God, ask Mother Mary to know where is the love of yourself in you. So, pagkitabang kang Maria, napakila kung asa napita ang gugma na naa sa imong pagalingon. Ask them the grace not to love yourself. Ask them the grace to deny yourself in order to love God truly. Mangayuhag ato kalila ang gasya nga kanang nakanang di man gumapon ang pagalingon o imong silipay ang pagalingon. Then there is the third kind of soil. It is the seed which has fallen into in a deep soil, good soil, but with plenty of thorns and weeds. So, ang katulong klase sa yuta, maayos sa yuta, pero daghang mga sagbot. So, those people, they hear the word of God, they believe it, they welcome it, they love it, they start to practice change their life according to the will of God, according to the commandments. So mo na yung mga tawhana nga naminaw sa Ginoo, ilang gituhuan o gusto lang magkanang magbukos ang kinabuhi o ilang gugma ang kamaturan. But the seduction, the seduction, the
the attraction of the world, the cares of the world, the love of the world, finally destroying them the word of God, the faith. Ang tabo, ang paglingla, ang pagbubot, ang pagbugma sa kalibutan, makuha ng bubak sa ilang pagturo. So you see, the faith is like a tree which grows in your soul. And if you leave the love of the world, the love of fashion, the love of the world in general, if you let all this grow like weeds, those weeds will choke the word of God, the faith, and you will lose the faith. You will die spiritually. Kaya ang pagtuo sa tao, pareha po nagkaboy na tumutubo siya, tako ang pagtuo. Pero kung imong kasalitan nga mutubo ang imong pagugma sa kalibutan, na para sakbot, ang pagugma sa kalibutan mao na imong mutuo sa imong pagtuo nga kaboy, kanang hindi ka matabuna. So you see, if you have pride, you are always, you know, boasting, making, thinking that you are above other people, that you are better, that you know better, that if you have this pride, you see, if you have the love of yourself and if you have the love of the world, you cannot enter heaven. You will lose the faith and you will be rejected. Kung sige mo panghambog, kung sige mo ka ng panahura sa kagalingon, nga labaw sa laing tao, kung naapo mo igugma sa inyong kagalingon, kung naapo mo igugma sa kalibutan, kanang hindi mo makato sa langit. So, it is very important that very often you ask Jesus Christ, His mother, Mary, to show you where is your pride, to show you how wrong it is to love yourself, to show to you how wrong it is to love the world, that knowing where you are wrong, you can correct yourself, you can become a good ground in which the faith, the word of God, can grow and bear much fruit. So, ang importante atong pangayuan kan Jesus Kristo, kan Maria ng inahan, nga kita nagaantaw ka ng katakos ng mutan-aw kung asa ang atong pahigugma sa atong kagalingon, asa atong garbo, asa atong pahigugma sa kalibutan para ato silang makorehian o mahimot ang maayong yuta nga magbunga o madahang bunga sa atong pagturo. Lent is coming soon. Okay, in 10 days, it will be the beginning of Lent. And so during Lent, I think you can take this resolution to fight your pride, to become truly humble, to find the love of yourself in order to love God, to carry your cross, to show to Him you love Him, and the resolution to reject the love of the world. So, Lord, ang Kurisma hapit ang mga bot, nako kalawikan karon Kurisma naman, so mao na maghimo mo og resolusyon nga inyong batukan ang inyong garbo, inyong batukan ang pagugma sa kalimutan, o inyong batukan ang pagugma sa kalibutan. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. Credo in un Deum, Patrem omnipotente, factor celi et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum et Filium Deum Unigenitum, et ex parte natum ante omnia saecula, Deum te Deo, non termine Deum, verbum te Deo vero, genitum non factum consubstantia in patri per omnia fata sunt, propter sumines et propter essentia mater, et genitum de genus, et in terra terrae de spiritu sancto, ex Maria Virgine, et homo opus sacerdotis, Crucifixus et siam coronis super circulatum passus et sepultus est, et resurrexit et scelgiis secundum scripturas, et ascendit in celum sedet ad exterram patris, et iterum venturus est cum gloria judicare vivas et mortuos cum expedit meritum mis. Et in spiritum sanctum dominum et verificantem, quo ex pater filio quo concedit,
Que ton patria et filio simul adorator et cum glorificator que lo cruz est vet profetas. Et un am sanctam catholicam et apostolicam ecclesia, cum fidea unum baptisme et remission et peccatorum, et expecto resolution et mortuorum, et et vita perpetui seculum. Amen. Dominus vobis. Et pro spiritu. Oremus. Sacrifice Christus meus in celibis tuis in plano vea pro vestigio vea et ala tua in celibus vea et in celibus vea et in celibus vea et in celibus vea et in celibus vea. Grazie a tutti.
Romnia, Secula, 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 Nous sommes quotidiennes, la nuit se dit, et d'imiter nos vies, d'imiter nos traces, si vous êtes nous, d'imiter nous, d'imiter nos traces, et d'imiter nos traces, et d'imiter nos traces. Mi fiat divers in mi cat nae, et sub in sis
peccatis vestris per la vostra vita eterna. Amen. Urgentia non solucione, non funzione, perché abbiamo da solo, e voi provviso in potenza di sé. Amen. Ecce a nius de executori peccatam, Domine, non sum in nius, ne dai su tecum eum, sed antum di verbo et sine victorium. Domine, non sum in nius, ne dai su tecum eum, sed antum di verbo et sine victorium. Domine, non sum in nius, ne dai su tecum eum, sed antum di verbo et sine victorium. Grazie.
fronteras. Pedro em nosso mesmo que se me feriu um pouco. Eu cuidei como desenhar a vida da despertação de Deus pela minha circular sector. Amém. Dominoso Bispo. El Padre de Dios. Gracias. Por tu sexo. Obrigado, vós, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Dominus vobis cum. Et caus caro. Principium sanctae omnes et mundiae. Gloria in excelsis. Constituere et verbum erat ad apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum, omnia per sum patesse et sinitio patrum est in quipa patrimus. Et in somita erat, et vita erat in somnium, et in tenebris successit et in amnum contendere. Quidam omnis ad eucone mineratione, si genitum testimonium, testimonium per libera de lumine, ut amnes tedera in perigo. Non erat ide lux et testimonium per libera de lumine, erat ut verat ut mut amnem hominem veniet amin mundo, in mundo erat et mundus per cum factum est in nos unium coniovit, non propria venit et sumum receperum, quod potatem receperum Deum, venit est ut essem fias et fieri, dis ut tenut in nomine eius cune nec sum vinibus, neque exonte te carnis, neque exonte te viris et exiones. Et verum caro factum est, et David David in amis, et de vidimus gloria meus gloriam quas in ingenitia patria plenum gratiae et verum gratis. Deo gratias. Ave Regina Caelorum, Ave Domina Angelorum, Salve Regis, salve Hora, ex qua mundo lux ex sono, Gaude Virgo gloriosa, super omnes speciosa, Vale o Valde de Cor, et pro nobis presto. Santa Maria, in alta sabbiosa, in compagnia di passare, caro sa ora, sa non fa matare. Ania, un ripon sa ginoho? Un pollo. Ave Maria, ca Maria, puno ca sa gracia, ginoho, manana, ganimo. Bulan ka sa babaeng tanano, bulan ang bunga sa piyan mga sa Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, bakit kami ang kasala. Karoon sa oras sa mga pamatay. Ang polo ay mong tao. Ave Maria, ka Maria, puno ka sa gracia, ginoho, manakay mo. Bulan ka sa mga babaeng tanano, bulan ang bunga sa piyan mga sa Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, bakit kami ang kasala. Karoon
lumulusog sa oras sa mapamakaya. Iyan po kami, Santa Maria, inahan sa Diyos. Para ngayon kami kapusin na sa amin sa Kristo. Magampo kita, ang grasya mo, ang muyong pinipinuho, ibogo sa among mga kanan, alam na kami nga pinagi sa pagpribanon sa anghel, asayon sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Lord, sa ang kasakit ng kamatayon sa krus, madala nato sa iyo may maya ang pagkabanhaw. Kiniyamong ipangayo ang pinagi ni Kristo na among ginoo. Maya sa mahal ng sana kung sa Espiritu Santo. Sala sa mahal ng sana kung sa Espiritu Santo. It's a little bulletin, you know, that's important.